Last September 26, I attended a car reveal. Coach Ron bought his first car after 8 months of joining Maximum 88. And after 3 years, Coach Aljan bought his first sports car. So after the program, we proceed to the parking area downstairs. Diin nagpaabot ang i-car reveal. Everyone were excited to see unsa ka nga car ang i-reveal. Kani kang Coach Ron o kani sa pikas mo kang Coach Aljan. Usani ka Ford Everest. Siyempre, akong gisuwayan kung kabaw ba ko mulingkod og lingkuranan ngay ngani. Kamao paday ko. Usa kini ka BMW Z4. Na-amaze ang tanan, samtang nahipos ang atop ni ini. Oh, kita mo na. Ug mo ni ang logo sa BMW. Wow! Ug syempre, ilang gisuwayan kung makalingkod ba sila sa lingkuranan ug mo under ba ni. Nindot kayo ang rare view nga lights, mura og Pasko. Ug dinhi makita ang logo sa BMW ug ang tatak sa model nga Z4. Ug syempre ganahan ko musuway pero ayo lang basin makasataan eh. If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. This is Sir Don, ug kung nakauyon ka sa ato ang di-feature karon, pwede ka mo like o niya i-comment unsay mga gusto nimong atong isgutan sa sunod na video. Amping!